Natinguha nga mapalambo pa ang turismo sa Eastern Visayas, particular na sa dakbayan sa Katbalogan, Samar, padayong gisudoong ni ining cave master ang mga wa pa nailhi nga mga langob sa ilang dapit. Siya si Johnny Abisamis Bonifacio, kinsa usa ka biologist ug eksperto sa caving. Matag langob nga iyang madiskubre, tuyo niyang matabangan ang mga lumulupyo pinaagi sa paggiya sa mga turista ug pagpamaligya usab sa palibot ni ini. Karong buntaga, tan-awon ta ang iyang mga langob nga nadiskubre ug mas ilailahon ta siya dinhilang sa GMA Regional TV Live. Kapuso, ilailahon nato karong buntaga na bantog nga cave master sa Catbalogan City sa Samar, Johnny Abisamis Bonifacio. Mayong buntag ug maupay na aga, Sir Johnny. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta, sir? Ug pakibati atong mga viewers this morning. Daghang salamat sa GMA 7 Regional TV diya sa Sugbo. So mayong buntag sa mga nagtanaw, nagsubaybay kaning programa. Mayong buntag, daghang salamat. Daghang salamat, sab, for joining us, sir. Last June 6, we celebrated International Day of Caves. Unsa may katuyuan ani, sir, intention ini? Kaning gi-celebrate na International Caves Day sa June 6 mo ni na ang pag kaning mga programa na gibubuhat sa mga usa na mga lugar dili lang diri sa ato kundi international ni siya na para pagprotektar sa atong mga langob. Na kaning mga langob special ni siya na lugar kay mao man lang ning lugar na murag dili pagud siya na didestro sa gyud maayo ba. Isip usa ka cave master, Sir Johnny, unsa na mga langob nga nadiskubrian nimo og nasudlan nimo, to name a few, sir? Daghan na gid ako na discover ng mga cave diri sa Samar kanang Lobo Cave, Central Cave. So mostly daghan na gyapon mga langob, pero mostly ang mga nakaka-discover sa atong mga langob, mostly actually mga local na nakaka-discover sila sa atong langob, pero hadlok sila magsulod kay may mga has, may mga spirit. Sa imong experience, sir, unsa may di nimo makalimtan samtang nag-explore ka og langob? So ang dili mo na makalimtan na nindot ang imong feeling na ikaw first person na maka-discover, na makasulod sa usa ka langob na nindot kayong mga formation. So imong feeling murag ma-satisfied ba ka na ikaw lang ang first person na naka-discover sa usa ka na nindot na gwapo na lugar na na pristine pa siya dito sa sulod. Gusto na mo may bawaan, sir, kinsa man ang nag-influensya nimo ning maong pag-explore sa mga langob? Ug kano saan ka nagsugod ini, Sir Johnny? So actually, nagsugod ko mga during sa high school na ako during my first college day. So nakuha ko lang kasi katong mga batanon pa ko kay hilig naman ko sa mga adventure, mag-appeal ko sa mga Boy Scout. Tapos nag-high school ko, nag-college ko diya sa Cebu, nag-undergo ko sa mountaineering Japon, nag-appeal ko sa mga grupo na mag-hiking. So kung ako dito sa Samar, I found out na dito sa among lugar sa Samar, wala gud kami diri mga tagas na mga bukid na pwede mag-hiking. Pero dito sa among lugar, daghang may mga langob. So before this, sir, hobby lang ni do na kay lain nga profession or day job? Bali nga akong profession talaga. Bali nga akong pag-graduate na akong BS Biology last 2001 diha sa Cebu Doctors. Pagbalik na ako diri, bali mo na to, caving lang, hobby lang sa. Tapos later on, murag ako na lang siya gi-set up last year 2000, nag-set up ako sa akong company to explore, to organize a tour. Tapos parang mag-cater ba ako sa mga tourist, mga to sa cave, akong tour guide. So you were saying kaganiha, sir, nga labi na sa mga untouched pa nga mga lugar. Of course, kini advocacy naman sa natin aron maprotektaan gyud ang atong mga langob dili lang diha sa Samar apan diri sa Pilipinas. Just to close this, Sir Johnny, doon na kay mensahe nga gustong ipaabot, sir, sa atong mga kapuso, mga nagtan-aw karon labi na yung mga interesado sa pag-explore sa ilang mga lugar. So ako lang maingol sa kung gana mo mag-explore sa cave dili lang diri sa Samar o diya sa Cebu na diya mga cave. So mao to na magtulong mo sa mga area kung asang mga area na may mga caves, but importante lang na magtanong mga local guide sa area na para mo kuyugan pa dong sa cave. Kung lang mo sa cave na dili pa siya totally tourist area ba, kadang murag unexplored cave pa siya, so medyo delikado kung dili ka murag anad sa pagsulod sa cave. Kasi kailangan mo mga
caving gear, kailangan nimo mga gamit. Dili ka pwede mo suod na imong flashlight usa lang kabuok. So na certain na kailangan nimo mga gamit na mga gear na gamiton nimo para for safety gyapon sa imo. Daghang salamat kayo for Sige. joining us, sir. Daghang salamat. And Okay. it's nice to know about your Thank you. passion may tungod sa mga langob. Mga kapuso, Johnny Bonifacio dito sa Catbalogan City. Salamat, sir. Daghang salamat. Yeah, thank you for having me.